Ang kaalam ni Solomon 1. Higugmaa ang hustisya kamong mga nagmando sa kalibutan. Ibutang sa tinuray ang inyong mga hunahuna diha sa Ginoo o pangitaas siya sa matinud-anon gayud. Sila nga wala magsulay kaniya, makakaplag kaniya o mupakita ngadto kanila nga nagsalig kaniya. Ang katawhan sa Dios mahimulag kaniya tungod sa mga hunahuna nga dili matarong ug kun magpabuang-buang kita sa pagsulay sa iyang pagkagamhanan, maulawan kita. Ang kaalam dili gayud mopuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o magpaulipon sa sala. Ang tawo nga balaan nakakat-on pagpahilayo gikan sa pagkamalimbungon. Talikdan o biyaan niya ang mga binuang nga panghuna-una o dili siya mahimutang sa diha nga himuon ang pagpanglupig. Ang kaalam mao'y usa ka espiritu nga mahigalaon sa mga tao apan dili siya mupasaylo kang bisan kinsa nga magsulti batok sa Dios, kay ang Dios nasayod man sa atong mga gibati ug mga hunahuna ug namati sa atong tagsa-tagsa kapulong. Tungod kay ang tibuok kalibutan napuno man sa Espiritu sa Ginoo nga naghugpong sa tanan nga anaa niini, nahibalo siya sa tagsa-tagsa kapulong nga gisulti sa mga tawo. Walay tawo nga nagsultig daotan nga dili niya maalinggatan og sa madugay o sa madali makadawat siya sa tukma nga silot. Ang mga tuyo sa mga taong dili Dios nun o sisahon pag-ayo ang ilang mga pulong itaho ngadto sa Ginoo ug unya makadawat sila sa silot nga angay sa ilang kadaotan. Ang Dios makadungog sa tanan ug dili matago kaniya ang imong mga mulo. Busa pagbantay gayud nga dili ka magmagulbol kay wala kini kapuslanan ug ayaw pagsultig dili maayo batok sa uban. Ang labing tinago nga mga butang nga imong isulti adunay sangputanan ug ang pagpamakak maglaglag sa imong kalag. Ayaw pagpatya ang imong kaugalingon pinaagi sa duotan nga mga buhat. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini ug ang tanang butang nga iyang gibuhat maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios wala may katapusan. Ang mga taong dili Dios nun nagdalag kamatayon sa ilang kaugalingon pinaagi sa mga butang nga ilang gisulti o gibuhat. Nangandoy sila sa kamatayon sama nga kini usa ka hinigugma. Nakig-abin sila sa kamatayon kay maukman kini ang angay kanila.